tanan, maayong buntag. No, manindog mo. I know nga excited na kayo ta karong adlaw. Kani ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo and we will celebrate. Amen. Kinsay nakahibalo nga today sa celebration day. Kung dunay celebration unsa may naa? Kaon. Of course, mga aon taon niya. But dunay kabibo, amen? Dunay kasaba. No, you are free karong buntaga igsoon to celebrate the goodness of God sa tibuok semana, amen? Gibantayan ba ka sa Ginoo? Nakamata ba ka tagabuntag? O di ba, ang Ginoo maayo kay sa imong kinabuhi bisan pag dunay mga pagsulay sa tibuok semana. Come on, atong ipataas atong duha ka kamot. Just offer yourself dinha sa Ginoo karong buntaga. Kabalo ka igsoon, ang pagpuno sa Ginoo nimo karon nakadepende sa imong tinguha. Nakadepende kung giunsa nimo pag-abre imong kasing-kasing. And dinha sa Ginoo dunay unlimited nga iyahang ibubo nimo karon. Unsa man ang imong tinguha. Gusto ba kag kalayo? Gusto ba kag kadasig? Gusto ba kag kalipay katagbawan? Gusto ba kag kaayuhan? Ingna ang Dios. Lord, gusto ko nimo. Hallelujah, Lord God. Naami Ginoo. Amo ang gipataas ang amo ang mga kamot. Kauban sa among kasing-kasing, God. As a sign of surrender, as a sign nga ibabaw ka sa tanan, Ginoo. Holy Spirit, we want more of you. Dili mi makontinto sa among nasinati sa mga ning-agi nga mga adlaw, Ginoo. Gusto pa mi og dugang, Lord God. More of your fire. More of your anointing. More of your water. Ang tanan nga giuhaw, Lord God, karong buntaga, Ginoo. Matagbaw, Lord God. Just be in this place, Holy Spirit. Ikaw ang among tuyo, Ginoo. Ug wala nay lain, Lord God, among giabre ang among kasing-kasing, Ginoo. Lord, amo akang simbahon sa tininuod, Lord God. Lord, amo akang dayigon, amo akang pasalamatan, amo akang sayawan, amo akang kantahan. Lord, we will rejoice in your presence. Walay makapugong namo, Ginoo, karong buntaga, Ginoo. Walay bisan pang muhuna-huna, Lord, dili mahimong muadto sa lain, Lord God, karong buntaga. Lord, but we will be joyful in your presence this morning, Lord God. We are already decided, Lord God, that we will celebrate your goodness, Ginoo. Salamat kay Lord, matuboy ka aning dapita, Lord. This first service, Lord, amo ang gituboy diha kanimo, Ginoo. Lord, everything nga mahitabo karon, Lord God. Lord, mahimong maghimaya sa imong ngalan, Lord God. Just have your way in our lives. Bisan pa sa mga kauban nga padulong pa, just protect them, Lord God. Lord, thank you so much in Jesus' name. Amen. Good morning mga igsoon. Last Sunday sa bulan sa Marso, amen. Now, I would like to challenge everyone. You know, last week ang atong senior pastor nagtudlo siya the importance of living in the presence of God. Now, let me read to you the word of God, mga igsoon. Kay dili pwede mga igsoon, paminaw og maayo. Dili pwede nga muuli ta karong adlaw nga dili nato mapalipay ang Ginoo sa atong praise and worship. Mga igsoon, amen? Kay ingon ang pulong dinhi sa Psalm 69 verse 30. Kay Psalm 69 verse 30. I will praise God's name in song and glorify Him with thanksgiving. Akong balikon pag-ingon. Salmos 69, versikulo 30. I will praise God's name in song and glorify Him with thanksgiving. Okay. Kitang tanan nga nakakarong kabuntagon, ato ang gamiton ang atong kalag, lawas,
Espiritu maigsoon. Before ta mong kanta sa tong first song this morning, dinha sa imong gitindugan, kauban sa pagpataas sa imong kamot, ipagawas imong tingog, o wala kay laing buhaton, musyagit man ka, muhilak man ka, kung giayo ka sa Ginoo sa imong balatian, iistorya na karon. Kung naay panginahanglan nga kitagbo sa Ginoo, iistorya niya na karon karong kabuntagon. Amen mga igsoon. Are you willing to take that challenge this morning? Sige mga igsoon, ipataas imong kamot, dinha sa imong gitindugan, tagaan ta mo mga 2 minutos lang. 2 minutes non-stop thanksgiving sa Ginoo. Sige, come on, sige. Sige, pag walay maghilom karong kabuntagon, dinha sa mga brothers and sisters sa online na naglantaw karon, tindog diha sa imong gilingkuran. Come on mga igsoon, sige. Pagawas imong tingog. Come on, open your mouth. Come on, connect this morning. Come on, warm up. Come on, thanksgiving. Come on, ipagawas imong tingog. Come on, shout it out. Come on, Lord. Come on, more. Come on. Kung giayo ka niya, istoryahe ang Ginoo. Come on. Kung giputiktahan ka niya, istoryahe siya karong kabuntagon. Come on, open your mouth. Come on, receive, Lord. Come on. Lord, salamat Ginoo. Salamat, Lord. Come on. Salamat kayo, Lord. Come on, worship your name, Lord. Tibok-bulan sa Marso, Ginoo. Giayo ko nimo, Lord. Giayo kinimo sa kong ilanat, Ginoo. Sa akong pag-drive, imo kong butiktahan, Ginoo. Salamat sa akong mama, Lord. Sa akong mangod, Ginoo. Imo kitupil kita, Lord. Salamat sa ministry, imo gipiyal ka na ko, Ginoo. Come on, more. Come on, Exxon. Ayaw pag-ilong dara. Come on, ipagawas imong tingog. Come on, worship Him. Come on, worship Him. Come on. Lord, salamat, Lord. Sa akong trabaho, Ginoo. Kitagaan ko rin mong kusog kaalam, Lord. Sa akong pag-drive, imo kong ipitiktahan, Ginoo. Come on, more. Worship Him. Oh, I worship you, Lord. I worship you with my mouth, Lord. Lord. Kikapuyan ko, imo kong i-restore, Ginoo akong kusog, Lord. Come on, worship Him. I worship you, Lord. I worship you sa among negosyo, Ginoo. Sa among trabaho. Sa mga anak, mga apo, Ginoo. Imong giayo, Lord. Imong giputiktahan, Ginoo. So, I worship you, Lord. Come on, more. Dalaygon ka, Ginoo. Wala kay sama, O Diyos. Lord. Salamat kayo, Ginoo, Lord. Ang imong kaayo, dili matapuan, O Diyos. That's it. Come on, mga igsoon. Come on, ayaw bakyasa imong paghandi karong kabuntagon. This is the purpose. That's why you are here. Come on, to give the praise and worship para kay Lord. Come on. It's not about the song. It's all about your heart connecting to the presence of God. I worship your name, Lord. I worship your name, Lord. I worship your name. I will enter your gates with thanksgiving in my heart. I will enter your courts with praise. I will sing, this is a day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Where does my help come from? Where does your help come from? Where does our help come from? Our help comes from the Lord, the maker of heaven and the earth. Salamat kayo, Ginoo. We worship your name. We worship your name. Ang imong katawhan, musimba, mudayig, sa imong kaayo.
ang imong katawhan mupaubos sa among kasing-kasing kay ikaw tako su Dios. Ang imong katawhan dili maghilom kundili magsaba-saba kay maayo ka. Walay sukod ang imong gugma, walay makalabaw sa imong kaayo, Ginoo. Niya kami, O Diyos. Balon ang among pagdayeg, balon ang among pagsimba, ang among pagpasalamat kay ikaw ang ayan. Ikaw ang ayan. Walay lain. Salamat kayo, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Salamat kayo, Ginoo. Salamat kayo, Lord. That's why we are here this morning, Lord. Not just to praise your name, not just because of the things you've done for us, but we worship you also, God, because we know who you are, Lord. Because we know who you are, you know. We know who you are, Lord. And still in our hearts, you are our King, our Savior, the lover of our soul. And you alone is worthy to be praised and worshiped, God. Come on, a shallow praise this morning, mga igsoon. Come on, singgit sa kalipay, singgit sa pagdayeg, sa atong Diyos nga maayo. Come on! Hallelujah! Come on, a shout of praise! A shout of praise! A shout of praise! Salamat kayo, Ginoo. Hallelujah! Our God is amazing, amen. Our God is amazing, amen. Come on, here we go. Come on, everybody clap your hands. Come on. Hallelujah! Woo! Hey! Tanang kamot, ipakpak. Come on. Yes, you are amazing, Lord. And your love endures forever. Who breaks the power of sin and darkness, whose love is mighty and so much stronger, the King of glory, the King above all kings, only Jesus, who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe and wonder, the King of glory, the King above all. Everybody declare, this is amazing. Woo! This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross, you lay down your life, that I would be set free. Everybody, oh, all that you've done for me. Woo! The King of Glory is here, amen. Who brings our chaos, who brings our chaos back into order, who makes the orphan a son and daughter, the King of Glory, the King of Glory, who rules the nations with truth and justice, just like the sun and all of its brilliance, the King of Glory, the King above all kings. This is amazing grace, this is amazing love,
Ang atong Diyos takos, amen. Jesus is worthy to be praised, amen. Hallelujah. Come on, ipataas yung kamot sa Ginoo mga igsoon. And as we sing this part, as we declare this morning, you know, walay lain nga worthy, walay lain nga takos, only Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Here we go. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. This is amazing grace. This is amazing love. Thank you, Lord, that you would take my place. You laid down your life for me, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. You are amazing, and you alone is worthy to be praised, Lord. We worship your name. You are amazing. This is amazing grace. Hallelujah. Come on, let's continue to praise our God. Hey. He is so good. Everywhere I go, I will lift your name up. I lift
name up, Lord. You're worthy of our praise, God. Woo! Lord, walay laing tawagon nga halang doon, Ginoo. Walay laing tawagon nga balaan halang doon. Gamhanan ikaw lamang, O Jesus. Muna niya kami karong kabuntagon. Hatibok na mong kasing-kasing. Nagbalon sa among pagpasalamat, pagday ug pagsimba. Kay ikaw ang ayan, O Dios. Balaan ka, mahigugmaon ka, O Dios. Hallelujah, hallelujah. You're worthy, God. Ang imong kaayo walay sama. Ang imong kaayo sa una pa na, Lord. Hallelujah. Langdon ka, Diyos nga bala. Nabati ko imong presensya sa kasing-kasing ko. Ang gugma mo, kinabuhi ko. Puno sa kaluoy nga nagiya sa katarong mo. Way pagmahay nga naangkon ka sa kadagayag kalisod. Way pagmahay, gikalipay ko ang pag-alagad kanimo. Come on, just raise your voice this morning. That's it. This is for you, Jesus. Hallelujah. Dawata. Ibu kasing-kasing, Lord. We sing, salamat sa kaayo mo. Jesus. Diyos nga bala, nabati ko imo presensya sa kasing-kasing ko. Ang gugma mo, kinabuhi ko, puno sa kaluoy nga nagiya sa katarong mo. Walay pagmahay, Lord, nga naangkon ka. Way pagmahay. Sige mga igsoon, sa kadagaya, kalisod, problema, kamatayon, balatian. Yes, hallelujah. Woo! Way pagmahay, kalipay ko ang pag-alagad. Busa, simbaon ka. Simbaon ka, Diyos. Yung buwan, halaran, pasalamatan, dawata. Dawata, O Diyos. Salamat.
sa ngalan. Come on, with every faith you've got this morning, simbahon ka, salamat sa kaayo mo. Salamat sa... Salamat, Lord. Taliwaran na tanan. Salamat. Jesus. Sige, mga igsoon. Come on, worship Him. Come on, continue to worship Him. Come on, ayaw sa pakpak, mga igsoon. Come on, just worship Him. Come on, worship Him. Come on, ipagawa si mong tingog. Salamat sa imong kaayo, Lord. Come on. Come on, raise your voice. Come on. Come on. Hallelujah. Come on, more. Salamat, Ginoo. Woo! Holy Spirit, salamat sa imong kayo. Salamat sa imong kayo. Salamat sa imong pagkabuutan. Hallelujah. Come on, more. Nakiguban ako kaninyo. Pag matinud-anon sa akong atubangan, ayaw mansahi ang kaluwasan. Nga gihatag, nga gigasa, nga gibilin ko diha kanimo. Pag maputli kanunay sa akong atubangan, kay gailhan ko ikaw, nakita ko ang atag binuhatan, ngimong gibuhat sa akong atubangan. Gihugaw-hugawan mo ang akong ngalan. Gibinuangan mo ang imong pagsimba diha kanako. Ayaw gayud pagtalikod. Pag matinud-anon gayud kanako. Nagkaduol ang pagtikyop sa adlaw. Nagkaanam kang ngit-ngit ang kalibutan. Gibutang ko ikaw dinhi sa kalibutan. Aron bansayon ka sa pagduol kanako. Aron tudluan ka sa pagmatarong. Aron hatagan ka sa kaputli, sa kaluwasan nga akong gihatag kanimo. Apanon sa imong gibuhat, gitalikdan mo ako. Gisimba mo ako apan wala sa kamatuoran. Busa, ihatag ko ang akong pagsilot alang sa butalikod kanako. Apan gihatag o gibobo ko ang kinatibuk ang pabor, kanalangin, kadaugan, kahom, otoridad,
gugma, kalinaw, kalipay, kadagaya, kauswagan, kaalam, o kahibalo. Ihatag ko diha sa matag usa nga muduol ka nako, mudawat ka nako, musimba ka nako, mualagad ka nako, hangtod sa kahangturan. Iyahat ang imong naong, iyahat ang imong paglantaw sa kalangitan. Lantawa ang umaabot, nagsingabot. Lantawa ang imong palibot. Nagkaanam ang kangit-ngit sa kalibutan. Aban, likonon ko ikaw. Musugat ka kanako, uban sa panganod. Kauhaton ko ikaw sa imong gikahimutangan. Kuyogon ko ikaw, ibutang ko ikaw sa damit nga akong gitagana. Alang ka nimo, nagingon ang pulong sa Dios. Hallelujah. Simbahon ka, Ginoo. Atong balikon pag-awit mga igsoon. Tungod sila kung gugma si Ginoo sa tuwa. You know what? Ginimahin ta niya sa angay natong buhaton. Salamat kayo, Lord. Sa imong kaayo, Ginoo. Hallelujah. Simbahon ka. Buwan. Dawata ning pagsimba ko, kamot kibaya sa ngalan mo. Salamat sa kaayo mo. Simbahon, simbahon ka. Dawata o Diyos ning halad ko, kamot gibayaw sa ngalan mo. Salamat sa kaayo mo. Salamat sa salamat sa kaayo mo. Ang tanan, Jesus. Come on, a shout of praise this morning. Come on, sikit sa kalipay, sikit sa pagdayig, para kay Jesus, para kay Jesus nga atong Diyos o manuluwas, na puno sa kaayo, na puno sa pagkabutan. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat kayo, Ginoo, that you inhabit the praises of your people, Lord. And we know, Lord, nga nahimo kang napalipay namo karong kabuntagon, kauban sa pagsimba rin sa on-site o sa online, God. Nag-lift up, Ginoo, sa imong ngalan. Lord, once again, we worship your name. Salamat sa imong kaayo, Ginoo. Walay pagmahay, nga naangkon ka, bisan sa tanan, nga mga butang, nga mga dili, maayo nga mo sinati, pero dili ni, ikong kakumpara sa himaya, sa kalipay, sa kalinaw nga mga dawat, diha lamang kanimo. Manang you are worthy of our praise. Come on, sa makaw sa atong palakpakan ang Ginoo, my son. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Makapaglingkod ta mga igsoon. Salamat sa Ginoo.
Salamat sa pagkamaayo mo, Jesus. Amen. Good morning, Happy Church. It's giving time. Allow me to bless you this morning with the word of God in Malachi 3:10. Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that you will not have room enough for it. I just want to emphasize the word floodgates of heaven. Floodgates, dinhi sa kalibutan. Kung makita na to sa picture, ang floodgates, ang purpose niya is to control the flow of water. No? Kung ma-open na siya, baha ang mahitabo. No, kung ang muna siya floodgates dinhi sa kalibutan, makita nato na siya sa dagkong suba, no? And then nag-mention ang Malakay, mention si Lord sa Malakay, the floodgates of heaven. Ingon siya dito, I will open the floodgates of heaven. Kaning floodgates of heaven, mo ni siya nag-control sa flow of blessing. Kung ma-open ni siya, ang mahitabo, baha ang mahitabo, igsoon. And one way to open the floodgates of heaven is to bring your tithes into the storehouse. Kinsa may nakadalas yang tithes karon? Expect the flow of blessing will come into your life. Expect ang baha sa panalangin maabot sa imong kinabuhi. No, expect nga ang baha sa kaluwasan maabot sa imong kinabuhi. No? Panalangin sa trabaho, panalangin sa negosyo, no, baha sa kadaogan, baha sa kaayuhan, baha sa pabor ang mahitabo sa imong kinabuhi igsoon. Amen. No, tinuod kay ang giingon sa pulong sa Ginoo sa dihang imong dadon ang imong tithes na the floodgates of heaven will open. Baha ang mahitabo, baha sa panalangin igsoon. Come on. Manindog ta. In my 8 years of giving my tithes, dako kay kog mga kadaugan sa kong kinabuhi, no? Ako lang ni i-share. I am youngest of the family. Ako pinakamanghod, ako kanang kamanghuran. And I am the firstborn Christian sa mong pamilya. And pinagi sa kong pag-tithes, no, pinagi sa paghatag sa kong tithes, tibok pamilya, kaluwasan sa kong tibok pamilya, hitabo sa mong pamilya igsoon. Tibok pamilya, akong mga mamag papa, akong mga igsoon, akong mga pagumangkon na nasa church, no? Isa po sa akong kadaugan is gisaligan tag nindot nga profesyon sa Ginoo. Gihimotang engineer sa Ginoo. No, that is giving your tithes igsoon. Amen. So atong i-raise up atong tithes. Ito pasalamatan ng Ginoo. Hallelujah. Lord, salamat, Lord God. We know that you are faithful to your word, O God. Salamat, Ginoong Diyos, nga matinud-anon ka sa imong pulong, Ginoo, nga among ginahawiran ang imong mga saad, O Diyos. Salamat, Lord God, nga dili ka mo pakyas, Ginoo, sa imong mga pulong, Lord God. Once we will bring the tithes, Lord God, into your storehouse, Lord God, you will open the floodgates of heaven, Lord God, and you will pour out so much blessing into our lives, O God. Salamat, we claim, Lord, that so much blessing, O God. Salamat aning tanan, dawatan ni Lord God, nga mahimong there will be expansion of territory, Lord God. Salamat, Ginoo, amo ning gilauman sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Let's give. King of
done for me. Amen. Mayong buntag pag-usap. Nalipay ba ka nga naa ka dire? Amen. So, welcome ang tanan sa last Sunday of March 2021, first service. So, welcome. Inay mo tapad, yang uway mo tapad na welcome kayo ka, ninindapita. No, amen. So, dili po nato pakyason ang pag-acknowledge atong mga first time nga nakasulod, nakauban nato, naaba, mga itawag nato ni sila nga mga VIPs or mga very important persons. Naaba? Diri nga dapit. Naaba yung mga first time, pwede ba nga mutindog ka kung ang gihangyo? Wow, we have one. Napa ba? Ayaw ka ulaw, gusto lang may makakita ninyo. Palihog sa akong tindog pabilin. How about diri? Diri sa tubangan. Wow! Oh, tindog. Diri dapit, diri. Nata isa, napunta dito. Wow, ito silang palakpakan mga igsoon. No, we have two. How about diri nga dapit? Diri nga corner. Nabata, wow, we have na diri dapit. How about na si babaw? Diri. Alright. Salamat sa Ginoo. No, sa atong mga VIPs. Mga ma'am and sir, salamat kayo sa inyong pagmataog sayo. No? Pwede unta nga natulog ka karon since ang uban Sunday matulog, ang uban mo maligo sa tukuran, sa springland, ang uban ang laba, ang uban ang limpyo, but ikaw ning anhi ka dire. Nalipay kaayo mi, og labaw na ang Ginoo, nalipay kaayo sa imuhang pag-anhi dire. Pag say yes sa nag-invite nimo or kung wala man kay nag-invite ning anhi gyud ka dire. I'd like you to know nga ang Ginoo nakaila nimo, ang Ginoo nahigugma nimo, og ang Ginoo dunay dako nga buhaton pa sa imuhang kinabuhi. Amen. Wala ka na sa laag. You are in the right place and in the right time. So in behalf of our senior pastor, Pastora Lita Aleman, together with the whole family sa Happy Church, we welcome you all. Pwede ba mga igsoon? Let's dungano na to pag-ingon sila. Welcome in the count of 3. 3, 2, 1, say, welcome! Pwede na mo manglingkod. Thank you so much. And doon na po tayo mga abi-abi po dahil ang mga first time sa online. No, kung first time nimo nga naka-appeal, just comment down below and say first time. So stay tuned. Ano na tayo mga highlights karon nga week, no? Doon ay mga panghitabo nga mga nahitabo sa tibok semana. We have Grand Pre-Encounter sa mga kababayinan. Yay, gisamay ng mga naka-appeal sa pre-encounter, kaway-kaway. Ida, pataas sa mga kamot. Wow! Wow! Very excited nga mo-appeal sa encounter puhon. So we have 100 kapin. Siguro, wala pa may naka-total, pero I know nga 100 kapin yun ang naka-appeal sa pre-encounter. So salamat sa Ginoo. Next, successful po atong YD, atong Y-Act driven sa mga young people. Hi, mga young people nga parehas nako. No? Nga excited always kung ikaw young people, wala pa ka naka-appeal o sige ka, or unsa ba ka nang sige kag absent, ako kang gidasig nga mo-appeal gyud ta, no, sa Y-Act driven mga young people, no, nindot kaayo nga to mga young people ma-saturate yun sa pulong sa Ginoo. And if ikaw ginikanan, basig doon na kay mga anak nga mga batanon, dasiga sila nga mo-appeal sa Y-Act, no, before it's too late nga lahi ang mo-invite nila sa gawas. Basin ang ilang mga barkada sa gawas ang mo-invite, maot ang influence. So next, no, nata atong team ana Finding Mars, we are in nanata sa R, no, which means righteousness. And the last ana is ang S. So abang-abang. Next, and going ang ato ang church electrical rehabilitation. Para sa mga wala nakabalo, nag-rehab ta sa ato ang electrical diri sa church para mas safer. Next, naaputay Saturday morning prayer. No, natay every Saturday 6 a.m.
doon na tayo mga panag-ampo diring dapita. No, ako kang gidasig, labi na sa mga leaders nga mumata og before 6 lingi nga doon ay mong tapad kung leader na siya. Inater, brother, apil po ta para nindot kay magkauban ta pag-ampo, no, para sa uban. So mo na, no, nice kayo napay sunlight, no, na mga vitamin E, D, tanan nga mga vitamin ana din ha atong makuha po. Amen. So next, kids church. So natay mga kids nga naa sa ubos. Every service na sila. Ato. Salamat kay sa itong mga teachers sa ubos. And ongoing po ang ato ang SOL nga trainings. No, unya ala 1:30. Akong gidasig ang mga estudyante nga dili gyud ta mag-absent kay hapit na gyud mahuman ang semester. Mag-open na sa sunod sa SOL. Kaway-kaway sa mga SOL nga mga students. Wow, salamat sa Ginoo. O last atong cell group, no, do na tay weekly nga cell group. Gagmay nga panagtigom. So kung wala pa ka-apil ana, no, na mga cell group, apil na, duo lang. Anyone sa mga naadir sa church, mga network pastors, gusto ka nga mabilong, gusto ka nga na mo atiman, dunay mo dasig nimo. And lamat sa Ginoo. Let's go to the Word of God. Gi-discourage og wala jud gialaw ang pag social media aning dapita while nag-share ta sa pulong sa Ginoo, nag-share ang man or woman of God. Walay gitugutan nga mag-Facebook, mag-Twitter, mag-Instagram, mag-TikTok, mag-YouTube, mag-LinkedIn, ug unsa man nga klase nga social media, walay magdula sa cellphone. No, ato ang respetuhan ang pulong sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo dapita, og gi-discourage pud ang magsigi og lakaw-lakaw para maka-concentrate gyud ta og wala gyud tay ma-miss. Amen. So are you ready? You have your notebook and ball pens with you, your Bible. Magdala sa pulong sa Ginoo karon. Usa ka man of God, no? Sorry ladies, minyo na ni siya og dunay duha ka mga anak, no? Gwapo og dinihugan. Pastor Jericho Mendoza. Ayong buntag sa tanan. Amen. Nalipay ba ka nga naa ka karong buntaga? Hallelujah. Bisan pa man sa ato ang mga naa sa online nagtan-aw. Salamat kayo sa inyohang ako ang pagdasig nga mo tiwason gyud nato ni, no, sa mga naa sa online tungod kay nindot kaayo nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo. So this morning I believe nga dunay giandam ang Ginoo para sa atoa. Amen. Hallelujah. And salamat sa Ginoo tungod kay last Sunday gitudloan ta ni pastora, no, sa pulong sa Ginoo about the importance of the word, the presence of God. Amen. No? Kitsa ba diri atong niaging Sunday? No, nindot kaayo nga mabati nato ang presensya sa Ginoo. O nakakarong buntaga, sa dili pa ta magisgot sa ato ang topic karon, no? Magampo sa ta sa dihang dako nimo imong ulo. Thank you, Lord. Father, we thank you, Lord God, for this morning. We thank you, Lord, for your presence in this place, Ginoo. Amo jung nabati, Ginoo, imong presensya nga kauban namo, Ginoo. Ug salamat karong buntaga, Lord. Abli ang among mga kasing-kasing nga mudawat sa imong pulong. Abli among kasing-kasing nga imong presensya ug imong pulong magministeryo sa among kinabuhi, Ginoo. Ug salamat, Lord, nga dili gyud, Ginoo, Lord, mubiya mi, Lord, sa imong presensya, Lord. Ug kanunay namo, Ginoo, isik imong presence sa among kinabuhi. Dalaygon imong ngalan sa walay katapusan, O Dios. Salamat kayo, Amahan. Amen og amen. Okay, this morning, no, ang atong isgutan, let's talk about the Word of God. Usa ka topiko which I believe nga usa
ka-importante kaayo sa kinabuhi sa Kristohanon. Og ang atong isgutan karong buntaga is about seeking God. Okay, everybody say seeking God. Hallelujah. Sa Psalm 27 verse 4 to 6. Akong basahon sa pampulong sa Ginoo. Psalm 27, 4 to 6. Usara kabutang ang akong gipangayo sa Ginoo. Og mao gayud kini ang akong gihandom pag-ayo. Nga makapuyo ako sa iyang templo sa tibuok kong kinabuhi. Og didto makapamalandong ako sa iyang kaayo og makapangayo sa iyang pagiya. Kay sa panahon sa katalagman, taguan niya ako og panalipdan diha sa iyang templo. Ipahimutang niya ako sa dapit diin luwas ako sa katalagman, busa magmadaugon ako, batok sa akong mga kaaway, nga nagalibot kanako, og maghalad ako sa templo sa Ginoo, nga may paghugyaw sa kalipay, magaawit ako kaniya. Dalaygon ang pulong sa Ginoo. This morning mga igsoon, kini nga awit ni David, no? Kini nga sulat ni David, nagtudlo kanato that our greatest desire sa ato ang kinabuhi should be more of the presence of God. Hello, pila na to diri nga gusto nga mauna ang tinguha, mauna ang greatest desire sa ato ang kinabuhi, no? To be in the presence of God, to seek His presence. No, usara ka butang. Ganiingon si David rin nga, usara kabutang ang iyang gipangayo sa Ginoo, maoy iyang gihandom pag-ayo. Kung mag-isgot ta diha mga igsoon, kanang templo, it means the presence of God. Naa ang presensya sa Ginoo. No? Ang giisgutan ni David diha, mao ang presensya sa Ginoo. Ug mingon siya, wala na ko'y laing pangayoon pa Lord, nga labaw pa sa imong presensya. Sana ingon ana ang tinguha sa atong kasing-kasing igsoon. Nga makaingon ta sa Ginoo. Yes, naama mga butang sa kalibutan, naama ng mga unsa pa nang maangko nato sa kalibutan, pero ang pinaka-greatest nga tinguha nato, moingon ta sa Ginoo nga Lord, wala na ko'y labaw nga pangayoon pagyud Lord diha kanimo imuha ra jung presensya Lord. Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Oh, dili man ta perfect mga igsoon. Pero salamat sa Ginoo tungod kay we have all the opportunity nga makasulod ta sa presensya sa Ginoo. Sa una, sa Old Testament, ang makaduol sa presensya sa Ginoo katurang mga labawng pari, mga high priest, mga propeta sa Ginoo, mora to'y makikistorya sa Ginoo. Pero salamat sa Ginoo, karon sa grasya sa Ginoo mga igsoon, anytime makaduol ta sa presensya sa Ginoo. Pero sa kadaghang higayon, napakyas pud ta. Sa una, ang mga tao, grabe. No? Grabe ang desire. Pero lisod kaayo nga makaduol sa presence sa Ginoo. Kung dili ka high priest, lisod kaayo. Karon na noon igsoon, libre kaayo. Anytime makasulod ta sa presensya sa Ginoo, pero kulang gihapon ang atong time, no, nga atong igugol sa pagduol sa presensya sa Ginoo. And I believe one of the reasons nga nung daghan kayong mga Christians na nga wala igsoon, nangaluya, numingbiya sa Ginoo, for 17 years, for almost 17 years ko diha sa Ginoo. Nakawitness ko mga igsoon sa mga gipangbuhat sa Ginoo sa church. Dito pa sa old church, no, nakawitness ko sa mga sa revival, no, panahon sa simba, grabe ang buhaton sa Ginoo, munaog gid ang presensya sa Ginoo. Panahon sa simba, ang mga tao, mga tumba, kay grabe dili ma-contain ang presensya sa Ginoo. Grabe ang buhaton sa Ginoo. No, sa dihang musimba ta, naagyud ang atmosphere gyud sa presence sa Ginoo. Panahon sa encounter, pila na ka-encounter aming labay. Dili na nako may hap. Kami kay second batch man mi. Man sa first, pila lang kabulan kami na dayon second batch, no, sa encounter weekend.
year 2004. Daghan na kaayo ang ming encounter sa Ginoo. Daghan na kaayong ming dawat sa Ginoo pag gawa sa encounter, grabe ang kadasig, grabe ang kalipay sa presensya sa Ginoo. Pero pila lang mga igsuon kabulan nawala. Pila lang ka mga tuig mibiya sa Ginoo. Ug nagtuo ko nga usa sa mga rason nga nung daghang mga Kristiyanon nga wala mga igsuon tungod kay ming undang na pagsik sa presence sa Ginoo. Ming stop na pagduol sa presence sa Ginoo. And this morning, tudluan ta sa pulong sa Ginoo igsuon. Sultian ti ka karong buntaga nga maskin unsay mahitabo sa imong kinabuhi, do not stop seeking the Lord. Bisan pag unsay mahitabo sa imong kinabuhi, do not stop seeking the presence of God sa imong kinabuhi. Amen? Hallelujah. Now, to seek means to desire. Okay? Kung mag-isgot ta og seek, but pasabot to desire. To pursue Him. The word pursue means to follow, to chase, gukdon. To chase the presence of God, to seek God means to love Him. Amen? To serve Him. Usa sa ganahan kay nako nga example mga igsoon si Joshua nga sa dihang mahuman si Moses nga mubabad sa presence sa Ginoo si Joshua naa sa gawas magatang sa tent tungod kay iyahang tilukon ang presence sa Ginoo. Grabe siya ka-hungry, grabe siya kagutom sa pulong sa Ginoo. O gusto sa Ginoo ngayon ana pod ang mahitabo sa atong kinabuhi igsoon nga naa ang kagutom sa presensya sa Ginoo. Amen? We have the tendency to seek after money, fame, unsa pa man, mga butang sa kalibutan, people, no? Bisan pag naa ka anang tanan mga igsoon, hawang gihapon imong kinabuhi. Pero sa dihang musik ka sa Ginoo, sa dihang musikap sa presence sa Ginoo, nagdala na og dakong bili sa imong kinabuhi more than anything else in this world. Amen? Hallelujah. Now, what is our attitude in seeking God? Unsa di ay dapat nga attitude nato? Unsa di ay dapat nga kinaiya nato sa dihang muduol ta sa presence sa Ginoo? Unsa di ato ang dapat nga kinabuhion or kinaiyahon sa dihang musik ta sa Ginoo? Number 1 is seek Him with all your heart. Everybody say, with all my heart. Sa Deuteronomy chapter 4, verse 29, it says here, but if from there you seek the Lord your God, you will find Him if you seek Him with all your heart. Amen? And with all your soul. Karong buntaga mga igsoon, unsay saad sa pulong sa Ginoo nga atong gibasa, makaplaga nato siya sa dihang musik ta sa Ginoo, sa dihang muduol ta sa Ginoo, muduol ta sa presence sa Ginoo, mabati nato siya na ma-experience nato ang presence sa Ginoo. Unsa daw? You will find Him if you seek Him with all your heart. Amen? Our heart really matters in seeking the presence of God. Dili di ay pwede nga sa dihang musik ta sa Ginoo taman ra sa ato ang hunahuna. Lord, worship you Lord. No? Pero naara sa atong hunahuna. Naara sa atong mga lips, naara sa atong mga baba, pero ang atong kasing-kasing layo sa Ginoo. That is why sa dihang musik ta sa presence sa Ginoo, sa dihang muduol ta sa presence sa Ginoo, seek Him with all your heart. Amen? You will seek and find me, sa Jeremiah 29:13, you will seek me and find me when you search for me
with all your heart. Kinatibuk-an sa atong kasing-kasing mga igsoon. When you say all, sa diyang mag-isgot ta all, it talks about everything diha sa imuha. Amen? Hallelujah! Sometimes, there are people nga basulon ang Ginoo. Man ka Lord, imo man kong gibiyaan Ginoo. No? Wala man ko nimo tabangi Lord. You know, mga igsoon ko diha sa Ginoo, God is not hiding from us. Wala ning tago ang Ginoo igsoon. Amen? He is right now in our presence. Kauban gani nato ang Ginoo karong buntaga og nagtinguha siya og suod nga relasyon sa atoa igsoon. Oo, sahay proud kay ta. Uy, suod biya kay mi anang anak bitaw ni mayor, anak ni gobernador, kana bitaw si Piolo Pascual, suod biya kay mi anak. No, proud kay ta. Pero unsa pakaha kung suod ta sa Ginoo igsoon. Amen. Hallelujah. Sometimes we miss God. Listen. Sometimes we miss God because we don't have enough room for Him in our daily lives. Dili di ay nato basulon ang Ginoo igsoon. Kitara di ay hinungdan nganong ma-miss nato ang Ginoo. Ngano man wala say enough nga room sa imuhang kinabuhi. Gusto ang Ginoo karong buntaga nga doon na say dako kaayo nga lugar sa imuhang kasing-kasing. Kinsa kay naa sa atong kasing-kasing karong buntaga igsoon. Imuha ra ba kahang uyab? Imuha ra ba kahang asawa? Imuha ra ba kahang mga kabtangan sa kalibutan? Basig ma-miss nato ang Ginoo. Sometimes we miss God because we don't have enough room for Him sa ato ang kasing-kasing. Muna karong buntaga mga igsoon, i-check nato ang atong kasing-kasing, nabay enough nga room ang Ginoo diha. Amen? Nabakahay sakto nga lugar ang Ginoo sa imuhang kasing-kasing. That is why we must cut down the things that keeps us away from God. Putlo nato mga igsoon. No, mga impluwensya, mga butanga na ka-impluwensya nimo, atong putlo na. Amen? Relationship, bisyo, no? Unsa pa man ay mga nga nagpuyo sa imong kasing-kasing, addiction, daghang king klase sa addiction sa dula, no? Sa Facebook. Kung mahurot na gani imong oras diha igsoon, mo na say addiction. Mo na karong buntaga, putlo na nato na og ang tagaan nato dako kaayo nga lugar sa atong kasing-kasing mao ang presensya sa Ginoo. Hallelujah. Pakpakan do nato kusog ang Ginoo. Thank you Lord. Kay og di nato na putlon mga igsoon, mo na mo putol sa atong relasyon sa Ginoo. Ang mga butang gani nga dili nato putlon, nga naka-impluwensya nato nga makapalayo nato sa Ginoo, mao na mo putol sa imong relasyon sa Ginoo. Mo na mintras sayo pa dili pa ulahi ang tanan, putlo nato na ang mga butang nga makapalayo nato sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Now, sa Matthew chapter 5 verse 8. Matthew 5 verse 8. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Amen? Kung magisgotag see God, but pasabot to experience God. Hello? See God, experience God. Now, unsa gingon sa Bible? Blessed are the pure in heart, for they will see God. Amen? Blessed are the pure in heart, for they will experience God. Hello? Usa di ay sa kinahanglan nato mga igsoon aron masinati nato ang presensya sa Ginoo is putli ang atong kasing-kasing. No, salamat sa Ginoo gi-confirm sa atong igsoon ganina. No? Kinahanglan ang Dios og putli nga kasing-kasing. Sometimes daghan kaayo og kanang dasig. Grabe ang kadasig, no?
pero dili di ay pure in heart. Hello? Kuya, makito siya nga cell leader. Daghan makito siya nadala sa Ginoo. Pero nawala igsoon. Ano man, dili pure in heart. Listen. Dili tanang dasig pure in heart, but ang tanang pure in heart, dasig. Amen? Kay sometimes manggod, ang sala sa kasing-kasing, pwede siya matabunan sa ato ang performance. Pwede kay ka, kuyaw kay ka mang-invite, pero imuhang kasing-kasing, daghan kay issue sa sulod. Pwede di ka kuyaw kay ka nga worship leader, kuyaw kay ka muwali, kuyaw kay ka manglabot sa buluhaton sa Ginoo. Grabe ang kadasig. Pero dili di ay pure in heart. Daghan di kay issues sa kasing-kasing. Daghan di kay issues sa kinabuhi. Pero karong buntaga mga igsoon. Amen? Atong putlion ang atong mga kasing-kasing atubangan sa Ginoo. Because those pure in heart will see God. Those pure in heart will experience God. Amen? Hallelujah. So ito yung number 1. Nga attitude nato sa dihang muduol ta sa presence sa Ginoo. Seek Him with all your heart. Ikaduha, seek Him regardless of your life situation. Amen? Dili magbase ang atong pagduol sa presensya sa Ginoo sa atoang gibati. Hello? Kung gibati nimo nga daghan kay kag problema, daghan kay kag pagsulay, grabe ang kalisod sa imong kinabuhi, murag wala may lami iduol sa presensya sa Ginoo. Hello? Lord, ay sa kog samok-samok ka Lord, daghan kay kag problema. Di sa ko musimba kay kanang grabe kalisod, uy manginabuhi ko gayo kay grabe gyud daghan kay pagkinahanglan, daghan kay baryonon. Di sa ko musimba ron. Hello? Ang atong pagduol sa presensya sa Ginoo, dili nato ibase sa unsay atong sitwasyon. Sometimes, lami kaayo iduol sa presensya sa Ginoo kung walay problema. Hello? Wala kay problema, kanang grabe, baga kay mong pitaka. Amen? Imong bugas, gawas-awas. Murag lami kay duol sa presensya sa Ginoo. Pero doon ay problema, lisod kaayo igsoon. Pero sultian ti ka karong buntaga, bisan pag-unsay imong gibati, bisan pag-unsay imong sitwasyon sa imong kinabuhi, gitawag ta sa Ginoo nga ato siyang isik, ato siyang duolon igsoon. Seek Him regardless of your life situation. Amen? Hallelujah. I-pursue na to siya. Bisan pag-unsay ato ang agian. Kay naamang good na pattern igsoon. We don't know what lies ahead. Wa man ta kabaloon sa inaa sa ato ang umaabot, di ba? Gani ingon ang Bible, no eye has seen, no ear has heard, no mind can know what God has in store to those who love Him. Wa ta kabalo sa unsay naa sa atong unahan, pero kabalo ta sa atong past. And dunay pattern ana igsoon. Nga kung dili ka muduol sa Ginoo, kung dili ka musik sa presence sa Ginoo, maluya ka. Amen? Maluya ka, mamod-an nakagana, no di nakaganahan. That's the pattern. Amen? Kung makauyab ka, dili Kristohanon, mabugnaw ka, makasala ka. Hello? Pag wala kay buhaton para sa imong relasyon sa Ginoo, mas stagnant ka, that's the pattern. Tama? Kabaluta. Dayon, kung maninuod ka sa Ginoo, madasig ka. Hallelujah! No, kung muduol ka sa presensya sa Ginoo every day, no, magkalayo ka sa presensya sa Ginoo, there's pattern right there. Amen. No more na nga kinahanglan masabtan nato igsoon na kung isik nato siya, seek Him, no, bisan pag-unsay sitwasyon sa imuhang kinabuhi. Amen. Ikatulo. So number 1, seek Him with all your heart. Ikaduha, seek Him regardless of your life situation. Ikatulo, seek Him diligently. Okay? The word diligent or diligently, it means characterized by steady or earnest and energetic effort.
but pasabot, dunay kakugi. Amen? Kakugi sa pagduol sa presensya sa Ginoo. Kung naay opportunity nga musikta sa Ginoo, no? Kung dunay opportunity nga musimba sa Ginoo, buhato na to na igsoon. Do not miss every opportunity nga makaduol ka sa presensya sa Ginoo. Usahay, igo ra, Domingo ra gani ita makabati sa presensya sa Ginoo, dili pa kita mo banat og simba sa Ginoo. Hello? Sunday ra ang saligan, dili pwede mga igsoon. Domingo ra atong saligan, dili kulang kaayo. Gusto sa Ginoo nga matag-adlaw sa atong kinabuhi, muduol ta sa presensya sa Ginoo. Gani gingan ta diri nga seek Him diligently. Makugihon, kanunay. Amen? Proverbs 8:17. Ingon ang pulong sa Ginoo, I love those who love me, and those who diligently seek me will find me. Kung diligent data pag-seek sa Ginoo, unsay promise sa Ginoo sa iyang pulong, will find me. Makaplagan nato ang presensya sa Ginoo. More than daghang mga Kristohanon nga dili makakaplag sa Ginoo tungod kay dili di ay diligent sa pagduol sa presence sa Ginoo. Hallelujah. Amen. Motoy ato ang kinaiya sa dihang muduol ta sa presence sa Ginoo, sa dihang musikta sa presence sa Ginoo. Now, let's talk about the benefits. Unsa di ay mga benepisyo nga atong maangkon, unsa di ay benepisyo nga atong madawat sa dihang musikta sa presence sa Ginoo. Number 1, igsoon. When you seek God, you will find strength. Makakaplag kag kusog igsoon. Hallelujah. Kabalo ba ka nga ang kusog nga nagagikan sa Ginoo is limitless. Dili limitado, limitless ang strength sa Ginoo. When our knees become weak, kung dunay mga pressure sa kalibutan, dunay kahadlok, kinsay mulig-o nato ang presensya sa Ginoo. Usa di ay sa atong maangkon, madawat sa dihang muduol ta sa presence sa Ginoo, mo experience ta sa presence sa Ginoo is makabatuntag kusog sa imuhang kinabuhi. Basig hapit kabuhion na kay kaigsoon. Hapit na ka mubuhi sa presence sa Ginoo. Hapit na ka mubuhi, no, sa imong pag-alagad sa Ginoo. Tungod kay natabunan na ka sa mga problema, pagkinahanglan, mga pressure sa kalibutan, Lord, hapit na jud ko mubuhi. Timan iigsoon, kinsay mulig-o na to ang presence sa Ginoo. When you seek Him, dunay kusog nga atong madawat gikan sa presensya sa Ginoo. Kanus aman mo shine og ayo ang kusog sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Kanus aman mo shine og ayo, no? Ang strength sa Ginoo sa ato ang kinabuhi sa dihang sa panahon sa atong pinakaubos nga moments sa ato ang kinabuhi. That is why kung may-experience ka na igsoon, mibati ka nga ubos ug moments sa imong kinabuhi, usa ra gyud imong buhaton, seek ra jud ka sa Ginoo and you will find strength. Amen? Hallelujah. Okay. 2 Chronicles 16:9. Okay? 2 Chronicles 16:9, nagaingon ang pulong sa Ginoo, for the eyes of the Lord range throughout the earth to strengthen those whose hearts are fully committed to Him. Unsa daw ang mata sa Ginoo? Naglibot-libot. Amen? Throughout the earth. Unsa daw? To strengthen, lig-unon niya mga igsoon. O ang pangutana, kinsa may lig-unon sa Ginoo? Those whose hearts are fully committed diha kaniya. Amen? Kining atong mata, limitado ra ni, limitado ang makita. No, di man ta makakita. Ang makita na to, kana radyo nas tubangan. Pero dito sa likod, di na ta kakita. Pero ang mata sa Ginoo mga igsoon, bisag asa, no?
range throughout the earth to strengthen us. So daw, fully committed to Him. Now, kung mag-isgo ta og commitment, it's about giving everything diha sa Ginoo. Kanunay man ako ning gina-example katong baboy ug ang manok. Na naglakaw ang baboy ug ang manok, nakaagi sila sa simbahan. Dayon, pag-agi nila, tunong kayo nga nagwali ang pastor, mingon ang pastor, mga igsoon ko diha sa Ginoo. Ang atong topic karong buntaga, giuluhan ako og unsaon pagpakaon sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Ming syagit dayon ang manok. Sayon ra kay na pastor. Tagaan ra nato sila ham and egg. Ang baboy ming tan-aw sa manok. Ingon ang baboy sa manok, for you it's involvement, but for me it's commitment. Hello. Kay kung ang manok muhatag og itlog, mangitlog ra siya. Hello. Pero ang baboy muhatag og karne, ihawon gid siya. That's commitment. Di man pwede mo ingon ang baboy, okay, pareho kog laplap ani ako ang diri dapit pareho kog bira ning akong paa kay mo ni isudaanon. Dili pwede. Kinahanglan ihawon gid siya. Ihatag gid iyang tibuok para makahatag siya og karne. And that's commitment, mga igsoon. Ang gipangayo sa Ginoo ang ato ang tanan. Pila na diri mga baboy. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Giving your all diha sa Ginoo. Ikaduha, nga benefit. Seeking God fills you with joy and gladness. Amen. Punoon ka sa kalipay. Hallelujah. Salmo 16:11. Ginatudluan mo ako unsaon pag-angkon ang maayong kinabuhi. Uban kanimo hingpit ang akong kalipay hangtod sa kahangturan. Kasulay mo igsoon nga grabe kay imuhang kaguol. No, naay mga kaguol sa imong kinabuhi, kabalaka, pero sa dihang muduol ka sa Ginoo, musik ka sa iyang presence, unsa may imong maangkon? Nakabati ka, makadawat ka og joy, mga igsoon, gikan sa Ginoo. Let 1 Chronicles 16:10. Let the heart of those who seek the Lord be glad. Amen? So daw, let the heart of those who seek the Lord be glad. Sa dihang muduol ta sa presence sa Ginoo, dunay kalipay nga atong madawat gikan sa Ginoo. Psalm 70 verse 4. But may all who seek you rejoice and be glad. In you may those who long for your saving help always say, the Lord is great. Amen. So unsa toy una nga benefit nga atong madawat mga igsoon? Makadawat tag kusog gikan sa Ginoo. Ikaduha, punoon ta sa joy and gladness. Ikatulo, seeking God leads to deliverance. Himuon tang gawas nun sa Ginoo igsoon. Usa sa ganahan kay na akong example about before Psalms 107 verse 13 to 14. Then they cried to the Lord in their trouble. And He saved them from their distress. He brought them out of darkness, the utter darkness, and broke away their chains. Inana pod ang buhaton sa Ginoo sa imuhang kinabuhi sa dihang imo siyang isik. Usa sa ganahan kay nako nga example mga igsoon sa kinabuhi ni Paul and Silas. Nga basahon na to Acts 16:23. Human sa grabing pagbunal, gipriso nila sila. Morning sila, si Paul and Silas. Gisugo nila ang mga gwardya nga bantayan gayud sila pag-ayo. Busa, gisulod sila sa gwardya didto gayud sa kinasuukan nga silda o gigapos ang ilang mga tiil. Pagkatungang gabi unsay gibuhat nila igsoon, nagampo si Pablo o si Silas
og nagkantag mga pagdaig sa Dios, but pasabot mingsik sila sa presence sa Ginoo. Naminaw kanila ang kauban nila mga priso, unya sa kalit milinog og kusog og nauyog ang prisuhan, nangaabli ang mga pultahan sa prisuhan og nangatangtang ang kadena sa tanang mga priso. Inana pod ang buhaton sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Nga when you seek Him, unsa may mga kadena sa imuhang kinabuhi nga naghikot sa imong tiil nga dili ka sutoy sa imong pag-alagad sa Ginoo, sa dihang musik kaniya, musimba kaniya, mudayeg kaniya igsoon, mga tangtang ang gapos sa imuhang kinabuhi. When you seek Him, it leads to deliverance. Panahon bitaw sa encounter, doon natin gitawag og deliverance. Useless ang deliverance na to kung wala ang presence sa Ginoo. Ang pinaka-main nga namuhat sa ato ang deliverance, dili ang mga pastor, dili ni bisan kinsa, ang pinaka-main nga mamuhat no, during sa ato ang deliverance is mao ang presence sa Ginoo. Amen? It leads to deliverance. Doon na siguro yung mga naggapo sa imong kinabuhi. Nga dili ka kasutoy sa imong pag-alagad sa Ginoo. Tangtango na siya sa Ginoo igsoon sa dihang musika, muduol ka sa presence sa Ginoo. Ikaupat, nga benefit nga ato ang madawat sa dihang muduol ta sa presence sa Ginoo. Those who seek Him are rewarded, lacking no good thing. Amen? Walay makulang nimo igsoon sa dihang musik ka, sa dihang mo pursue ka, sa dihang mo experience ka, sa dihang mo follow ka, sa dihang mo chase ka sa presence sa Ginoo. Lacking no good thing. Dunay kanunay provision ang Ginoo sa imuhang kinabuhi. Amen. Sa Psalm 34, verse 10. The lions may grow weak and hungry. Listen to this closely, church. The lions may grow weak and hungry, but those who seek the Lord lack no good thing. Amen. Ato ning Bisayon, kung kinsa to nga musik sa Ginoo, walay makulang niya. Kompleto mga igsoon sa dihang musika sa presence sa Ginoo. Hebrews 11 verse 6. But without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God, okay? He who comes to God must believe that He is, and that He is a rewarder of those who seek Him. Rewarder ang Ginoo mga igsoon sa mga tao nga muduol kaniya, sa mga tao nga musik niya. Muna karong buntaga, ang benepisyo nga atong madawat, no, sama sa gingon ni Pastor Seth ganina, dili ta musugot nga mubiya taaning lugara nga walay nahitabo sa ato ang kinabuhi. Amen? Nga sa diyang musikta sa Ginoo, makadawat ag kusog gikan sa Ginoo. Amen? Dunay deliverance sa ato ang kinabuhi. Mapuno ta sa kalipay sa Ginoo, o sa diyang musikta sa Ginoo, walay makulang nato igsoon. Amen? Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Muna karong buntaga, do not miss, no? Every time nga dunay opportunity nga makaduol ta sa presence sa Ginoo, muduol ta sa presence sa Ginoo igsoon. Isik na to siya with all our heart. Amen? Regardless of your life situation. Amen? Hallelujah. Ato daw pakpakan o kusog kayo ang Ginoo. Thank you, Lord. Salamat kayo, Lord. Let's pray. Father, we thank you, Lord, for your presence in this place. Salamat sa imuhang pulong, Ginoo. Nga kauban na mo. Naa ka karong buntaga, Lord. Imuming gibisita, O Dios. O ang mga kasing-kasing, Lord, na puno sa imong presensya. Sa dihang musik minimo, Lord.
Digid nimo ihikaw imong presensya sa mong kinabuhi. Makaplagan jud ka namo, Lord. Tungod kay isik ka namo, Lord, with all our heart, Ginoo. Nga bisan pag-unsa inay tabo sa mong kinabuhi, we will not stop seeking your presence. We will not stop, Lord God, experiencing your presence, Ginoo, sa mong kinabuhi. Ug salamat kay Lord sa tanang gibuhat nimo, Lord, sa mong kinabuhi. Nga every time nga dunay opportunity, Lord, nga makaduol mi sa imong presensya, muduol mi, Lord. Tungod kay mo ni makatabang na mo, Ginoo. Mo ni makapalig-o na mo, Lord, sa mong kinabuhi. Dalay ko ni mo ngalan, Amahan. Salamat sa imong pulong nga nagdasig ka namo, nagtudlo ka namo, nag-usab ka namo, ug mauli mi karong aning lugara, Ginoo. Gikan aning lugar, Lord. Never be the same again, Ginoo. Salamat kayo, O Dios, sa imong presensya nga nagalihok. Amo jung nabati, Lord, imong presence, Lord, sa among taliwala karong buntaga. Ug magministeryo ka, mamuhat ka, Ginoo, sa kinabuhi sa akong mga kaigsuonan. Dalay ko nimo ngalan, O Dios, sa walay katapusan. Amen. Og amen. Usog daw palakpakan at obe. Didi kay tingala nga si Salmista David usa ka man of God sa Biblia. Nagiingnan siya ngayang kasing-kasing nagukod sa kasing-kasing sa Dios. Di gyud ikatingala nga ang tawo nga mohatag og panahon sa Dios malimpyo gyud iyang kasing-kasing. No, atong kasing-kasing sa wala pa ta maluwas, pertigyong hugawa. Daghan gyud kayong mga butang diha nga angay sa Ginoo hinluan. Ug walay ang dapit unang paghatag og panahon niya. Igsoon last Sunday gisgutan na karon pod gisgutan na. Wala man tay tema karong adlaw, but gi-reinforce sa Ginoo. Importante, igsoon paminaw, importante paghatag og panahon sa Dios. Kanang mingog seeking pangita. Saan pagpangita kung di ka muhatag og panahon? Nindot kaayo ang pulong sa Ginoo, daghang benepisyo ang pagpangita sa ang pagduol sa presence sa Ginoo. Pero in Jesus name, sa back of my mind, dili ni mahitabo pag uli nato the same ra gihapon. Tungod kay gibutang ni sa nagihatag ni sa Ginoo nato para ang benepisyo nga giyang giandam maatong masinati igsoon sa atong everyday. So ayaw kalimot pagkabuntag, ayaw pangitaadaan imuhang kinahanglan physically, pangitaa ang Dios. Ayaw pagbilar. Usik kayo ang time sa nato. Kung magbilar ta social media, magbilar ta og dula, usik kayo ang panahon. Imbis atong ikanta sa Ginoo, imbis ato ang iduol sa Ginoo, nakawat sa mga butang at di makaamot sa atong kalig-on o kalipay diya sa Ginoo. So, enough na igsoon. No? Inay mong kaugalingon, sakto na. Hatag na kong panahon sa Ginoo. No, ang pure heart, marabay marapture igsoon. You will see God when your heart is pure. Ug asa man ka makabatok pure heart, diha sa presence continually. Padayon pangita sa Ginoo. Manindog mo mga igsoon. Hallelujah. Kurabashakabasan the Lord. Hallelujah. Let's just close your eyes. I'll just pay yung atong mga taos igsoon. Mao na ang seeking the Lord. Piyong nang mga taan, just seek God in your heart. Hallelujah. You're here, Lord. You're here working in this place, God. You are here, Lord, moving in this place. We worship you, Lord. We worship you. Ooh, you are here.
I worship you. dala imong kinasuluran. I worship you. Yes, you are here, moving in my. Yes, you are, Lord. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. 'Cause you are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are Yes, yes you are. Yes, Lord. promise keeper, Yes, Lord. light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, you're touching every Touch our hearts, Lord. I worship you. I worship you. You're healing every heart. You are here, healing every Release healing in Jesus' name, Lord God. worship. Worship you. I worship. You're mending every heart. You are here, Salamat o Diyos. mending every Nay mga kasing-kasing nga naguba, mga ayaw karon sa ngalan ni Jesus. Yes, God. I worship. Worship You're you. turning lives around. You are here, turning lives around. There is freedom, Lord. I worship Move you. in this place, Spirit of God. I I worship you. You are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. That you're working, even if I don't feel that you're working. You never stop working. You never stop working. Even if I don't see that But you you're are working, working. Even when I can feel By that faith, you're Lord. working. You never stop working. You never stop working. even when I can feel it. Yes, Lord. You never stop working. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Akong gibuhian ang kaayuhan sa imong kasing-kasing sa presence sa Ginoo. Akong gibuhian ang gugma sa Dios sa imong kinabuhi sa presensya sa Dios. Dawata ang kalinaw sa Dios. Kung naay kagubot, pulihan sa kalinaw. Kung dunay nasakitan, pulihan sa kaayuhan. Kung dunay kalibog, pulihan sa kalinaw. Dawata na igsoon, kinahanglan nimo ang presence ni Lord. Dawata karon ang para sa imuha. Just receive. Kabalaka mo, biyak ka sa ngalan ni Jesus. Yes. Kahadlok mo, biyak ka sa ngalan ni Jesus. Sa
ngalan ni Jesus. Kay naa sa presensya sa Dios ang tanan nga among gikinahanglan. Salamat kay Lord. Salamat kay Lord. Gibuhian po nako ang imong kaalam, Ginoo. Nga sa matag adlaw, Lord, kanin pulong nga imong gibuhian sa among kasing-kasing. Di mo biya na mo. Spirit of God, tultuli me every day. Sa tubig nga walay pagkahubas. Sa pagkaon nga dili mahurot. Oh God, sa kalipay nga madagay-daygay, Lord, nga mao imong presensya. Lord, dili tugutan na mo, Ginoong Dios, nga mo palta mi Ginoo. Di na mo tugutan nga mag-fasting ang among kalag. Di na mo tugutan, Ginoo, nga ibaylo na mo, Ginoo, sa makalingawan sa kalibutan. Ang pinakanindot nga dapit, Lord. Pinakanindot nga dapit. Pinakamaayong dapit. Pinakapinanalanginan nga dapit. Maunain mong presensya. Akong gibuhian, Lord, ang kagutom sa imong presence. Akong gideklarar, Lord, magutom mi, mauhaw mi. Sa pagmata na mo sa buntag, kung tagaan mi kabisi, kung tagaan mi laing mga butang, Lord God, na imong spirito, mumukha na mo, pahinumdum na mo. Nga dili na mo, usika na mong adlaw. Dili mo spend time sa imong presence. Thank you, Lord, as we raise our hand. Just receive your presence this morning. Dawata ang presence ni Lord. Magpuyo na sa imong kasing-kasing. Mudumala na sa imong tibok adlaw. Mahimo kang madagayaon karong adlaw. Mahimo kang madalyagang mamaana ang kusog sa Diyos karong adlaw. Because you are kung naka-spend kang time sa presence sa Ginoo. Lord God, salamat. Imo ming katawhan o imong presensya mo'y among puloy-anan. Yes. Dalaygon imong ngalan, pinakakusog na palakpak para nimo karong buntaga. Woo! Thank you, Lord! Woo! That is who you are. Thank you, Lord! Thank you, That is who you Lord! are. Woo! That is who you are, Lord. That is who you are. Promise keeper, light in the darkness. Oh, we make everything wonder. Jesus. That is who you are. That is who you are, Lord. That is who you are. There's fire! That is who Night you are. fire! That is who you are. There is fire! Woo! Consuming There is fire. fire! Oh, the Fire! Oh, you are Fire! lifting Fire! fire. Fire! Fire! Woo! Fire! Receive fire! Woo! Oh, consuming Nakadawat ang fire. Oh, Isa nakadawat sa fire. oh, My hand is on fire. Woo! Yes! Yes! Naikalayo na release iksoon. Dawatan ng kalayo. Tuhi iksoon. Kana nga kalayo. Magdala nagdako kayo kay muan sa imong kinabuhi. Hallelujah. We give you praise, Lord. We give you praise. Salamat, Lord. You are the fire, Holy Spirit. Sa dihang mahimaya ka. Supply ni mo ihikaw, Ginoo, sa mga kanakan. Thank you, Lord, in your presence. Salamat na kadagay. Dalayon ka. Salamat, Lord. Kapag lingkod mo, maigsoon. Woo! Hallelujah. Dita mo biyahan nga dapit kung di nato panalanginan ang atong mga bisita karong buntaga. No, kung bisita ka na mo, woo! You are blessed pag sulod ni mo dire ingnon ta ka. Ipanalangin na ka sa Ginoo. Paliw ko og tindog kung naa dire bisita nato. Paliw ko og tindog. Kaya salamat kayo, sir. Napa ba? Salamat kayo. Paduil sa pagtindog. Dire tong bisita paliw ko og tindog.
Salamat diya sa inyong gitindugan. Thank you. Pabilin sa pagtindog. Diri na tayo bisita, diri napita. Wow, thank you duha ka buok. Padayon sa pagtindog. Diri na tayo bisita, diri. Oy, wala. Diri sa taas. Salamat sa atong mga bisita. Palakpakan na to sila balik. Pabilin niyo sa pagtindog. Gusto lang may magpahibalo sa inyo, ha. Nga importante kay nato ning gisgutan karong buntaga ang presence sa Ginoo. Ug kabalo baka igsoon nga di eksintente nga naa ka kay gusto sa Dios mo puyo sa imong kasing-kasing. Ang yang presensya iyang gitanyag, iyang gi-offer sa tanang muduol kaniya. Ikaw ni anhi ka diri sa ni anhi ka ni sulod ka diri, di na aksidente giimbitar ka. Gusto sa Ginoo mo puyo sa imong kinabuhi. Dawaton ba nimo? O ni challenge karong buntaga. Dawaton ba nimo? Bisa ka, saan ang presensya sa Ginoo? Ang importante, nakadungog ka. Tuuhi, ug imuha ng masinati. Ang presensya sa Ginoo. Unsa day pagdawat sa presensya sa Ginoo? Simple kayo. Simple kayo. Mubunga lang ta sa pagampo. Sabat ka sa kong pagampo. Tuuhi, nga sa dihang imo ning isugid sa imong baba. Ang presensya sa Dios mo puyo sa imong kinabuhi. Ingon ano ka simple, ingon ang Hebrew chapter ganina gi-quote chapter 11 verse 6. By faith pinagi sa pagtuo. Tuuhi nga kung musugid gani nga pagampo, ang presensya sa Dios mo puyo sa imong kinabuhi. Ug ingnon ta ka, mugawas ka karon aning building nga dunay kalipay sa imong sulod. So, imong bahaton karong buntaga, palihog ko patas imong kamot, kamong nagtindog. Pataas tuong nga kamot, palihog. Dahil palihog kog piyong sa inyong mata para doon natay connection sa presence sa Ginoo nga atong dawaton karon. Sabat ani, kinasing-kasing, o kung naman kasi mong lingkuranan, murag di kayo kakasinati sa presensya sa Ginoo, apil og sabat ani, bisag na kasi mong lingkuranan. Ginoong Jesus, sabat ani igsoon, salamat, nga mianhi ka sa kalibutan, o ang imong katuyuan, bayran, ang tananakong mga sala. Ginong Jesus, pasaylo ako sa tanang sala nga akong nabuhat at tubangan nimo. Ug di lang kanianhi aron bayran akong mga sala. Kundili aron madawat kanako sa akong kasing-kasing. Ginong Jesus, salamat sa pasaylo karong buntaga. Ako kang gidawat sa akong kinabuhi. Imong presensya magpuyo diri kanako. Karong buntaga mituo ko nga ni anak ka sa akong kinabuhi. Salamat Ginoong Jesus. Amen. Wow. Ang imo tong simple kayo nga gisabat. Pinagis pagtuo. Nagpuyo na ang presence sa Ginoo sa imong kinabuhi. Padayon igsoon para imo pa jung dugangan pagyud nimo ang kasinatian sa presensya sa Ginoo. Dayon amo pod mong gi-introduce kung wa mo ka kuan sa Biblia. Ang Biblia magpaila-ila nimo kung kinsa ning gidawat nimo si Jesus basa sa Bible. Dako ka ini katabang nimo sa imong pagsugod pag sinati sa presensya sa Ginoo. Kaduha, na nag-imbitar nimo, amo mang gi-invite sa cell group, kanang gamay nga tigom, nga makasugod ka sa imuhang kinabuhi, kauban ni Ginoong Jesus. And next Sunday, imbitaron po namo kang balik, nga makatigom namo, aron ma-experience mo, sinati pa nimo ang presensya sa Dios. Ang Diyos magpanalangin ninyo sa inyong pagdawat karong buntaga. Before mo mulingkod, gusto ming maampo sa imo, ha? Sige, mo panalangin sa inyo. Kaya mga kamot nato, mga igsoon sa atong tapad, atong i-reach out. Kaya ato silang panalanginan. Amahan, salamat. Mana imong panalangin sa mga igsoon nga bagong ning dawat karon. Lord, imong presensya nga mag-auban nila. Ilikay sila sa mga dili maayong butang, mahitabo silang kinabuhi. Lord, di lang lipaya kung iliguna sila, makapadayon sila sa ilang sugad, sa ilang pagdawat nimo, makapadayon sila mo sinate sa imong presensya. Panalangin ni ilang buluhaton, trabaho, ilang pamilya, mismo ilang kaugalingon, Ginoo, nga makapadayon sila diha kanimo. Amo sang gi-bless karon sa ngalan ni Jesus. Amen.
Wow. Thank you kay Maigsoon. Pwede na mong kapanglingkod. Palig manindog ta Maigsoon. Doon na yung mga prospect ng mga dancer, oh. Ahamon to paingon. Kung ang ginikanan gani magpadayon, ang anak magpadayon. Kung ang ginikanan maundang, ang mga bata maundang. O gingon ang Biblia, kung ikaw ang nakaangin sa gamayng bata, nga di kaduol sa Ginoo, may pay hiktan imong liog o utaw-utaw ka dito sa dagat. Tinuod na. Kung nagisulti sa Bible. Bantayan na itong maginikanan mo, stop gani mo, stop niyong mga anak, ingon ang Biblia, may pay utaw-utawan inyong ulo dito, liog hiktan dito sa dagat, kaysa makaangin mo sa usa. Nadi kapadayon sa Ginoo. Nagdagan kaayong mga ginikanan, wa sila kabalo sa ilang responsibilidad sa ilang mga anak. O kalit lang sila undang, kalit na nga wala mga bata, nagtubo. Naanas bisyo, naanas di maayo, kay wala madala sa dalan sa Ginoo. Pahimangno sa maginikanan, importante ang atong pagtuo sa Ginoo. Amen? Ingnay mong kaugaling mo, padayon yun ko, bisag unsa pa'y mahitabo. Amen? Padayon lang yun para atong generation mo ila sa Ginoo. Last Sunday, sa bulan sa Marso, salamat Lord, amen! At ay ba na itong kamot, and just thank the Lord. Salamat Lord, tibok simana, tibok bulan. Wala minimo bagot me, ang uban nakakitag trabaho, ang uban Ginoong Dios gipauswag nimo, og giayo ang balatian. Salamat provision tibok bulan sa Marso. Just thank you Lord. Walay pulong enough Lord, pasalamat nimo. Salamat nakahuman mi sa bulan sa Marso. Katapusang Domingo ang musulod mi sa Abril Lord. Ikaapat na nga bulan sa 2021. Nagkaduol na po imong pagbalik. Nakalisod ang kalibutan, pero nagkauswag imong katawan. So salamat kay Lord. Salamat, salamat, salamat. Dalaygon ka, salamat sa imong pulong. Salamat sa imong presensya. Spirit of God, salamat. Salamat Lord, gitudloan minimo padayon to seek your presence. God, we give all the glory and the praise sa imong balaan nga ngalan. Manguli mi Ginoong malipayon. Manguli mi Lord nga pinanalaginan. Salamat Amahan, sa ngalan, samahan sa anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Amen! Receive! Hallelujah! God bless you, lingkod na balik saan. Kita-kita sa first Sunday of the month of April. I love you in the love of the Lord. God bless us all.